Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Pasensya kayo mga ka-DJ, kana dugay-dugay ko, kung nga ako ka-upload gahapon mga ka-DJ no, kay busy kayo. Pasensya kayo no mga ka-DJ, o karon day, atong ipadayon ang lain sumpay nin Sugilanon. Kung sa dili pa, akong basahon ni napipila nga nag-comment, si Mirialyn Corbera. Mayong gabi, DJ Lex, asa naman ang sumpay sa Lone Ranger? Dugay na tong wala ma-upload. Balik, salamat sa pagbasa. DJ Lex, I'm listening from Bisya sa Saudi. Wala ko ka-upload ang Mirialyn Corbera. Wala ko nag-upload og Lone Ranger. Basin sa lain to nimo na nakitaan. No? Salamat kayo, Mirialyn Corbera, sa pagmaminaw. O kang Ferlin Mantinito. Godilod, salamat sa maong drama nga imong gipang-upload. Makalingaw kini samtang nagtrabaho ko, maopa na ako kalingawan diri. God bless you. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Ferlin Mantinito. O kang Lucky Vlog, salamat kayo mayong udto diha. Naminaw ko ani nga drama lods. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Lucky Vlog. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, ang sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Samtang dili pauwahi ang tanan, kay dili ko buot nga kasakit nga akong nahiakuman, iya usap kabay ako man. Mahitabo na ang mahitabo. Naibaw ko. Hinay-hinay ng hisabtan ni Eman kung unsa ang sikreto nga akong gitago nila ni Landa. Mahimong hisabtan man ako niya o dili. Apa nakasiguro ko nga kung siya na usab niya ang mubati o susama sa akong kibati, hisabtan niya ang tanan. Ino, sayod ka. Nagilubong ko na sa kalimot ng tanan. Sugad pa kaniya to. Apang nga itong bitugot ka pa man. Nga hinay-hinay kining napukaw, suwa ako damhang dagan sa mga pangitap sa amang ginabuhi. Napanantawan ako na, dili na ako kinikaya, Ginoo. Unsay imong katuyuan, nganong sa akong tanaw, hinay-hinay may balik ang nagagini ni kasintangan ni panahon sa akong kinabuhi ug sa ako mismong anak na si Eman. Sayod ko man ngawa ko kinipanandunga ug sayod ka usapan ngawa ko kinipangandoya. Apan nga nung nakita ko pagbalik si Emeline. Nga naman, Diyos ko. Nahibaw ko mo siya matuog. Kimuhagok nila siya kung matuog. Unsa man kahiyag yun ako na. Nga nung daghang mga gabi nga buot siyang mag-inusara. Nga naman si Eman saba, wa pa mauli. Hain naman sabning anak. Daghan ng mga gabi nga nagamatikon pa nimo. Nga kanunay ka na lang mag-inusara o dugay matog. Og, unsa naman sa imong huna-huna? Wa. Sigurado kang wa? Nga nung nakapangutana ka man, ana. Nangutana lang?
nahibaw ko. Bisan dili ka pa musulti. Panlain ang naasay mong una-una. Nag-ilhanay na ta, dili ba? Husto ka. Nagilhanay na ta maning. Nakaila ka na nako og nakaila usab ko nimo. Landa. Salabtunon kayong imong pagpanghupaw. Og unsa man sa imong sabot ini? Ikaw, gyud. Bisan unsa lay mo sud sa imong una-una. Lain matingali ang imong sabot nako. Pero sayod kang dili ko maingon ini. Kunway usay mga lihok nga nakapatandog nako. Landa. Nasayod ko kung sa'y naakaroon sa imong una-una. Mga tiguang na ta. O kung unsa man karoy nakasamok nimo. Sama ka ni Adto nga dali kayo kang magsilos. Kalimti na ka na. Kay history na lang na siya. O dili na gyud mahimong mubalik pa. Husto ka maning. History na kadto. Apan mahimong mo balik ang maong paghitabo. Kung ang usa mangita og paagi nga mabalik ang nangagi. Dili ba? Lambda. Oh. Lain na sa'y imong huna-huna. Katulgon ako. Pero wa pa si Eman. Tanaw-tanawa niya siya. Kanindot sa kagabihion din sa probinsya, Madam M. Oy, lahi, oh. Hala! Wala ka nagang aninipo! Kanindot! Wama ni dito sa ato sa siyudad, no? Nay! No, pa rin ni din sa probinsya? Moabot usab ang panahon, Cheska. Nga kung mawa sa tao ang pagkikugma sa kinaiyahan, hinay-hinay usabi hapong mawa kining tanan. Bitaw, no? Tungkol sa tingalay na sa climate change, oy. Dili ba, Senyorita Gretel? Nakanisab, anak, Chas. Pwede ramang good og Gretel or baka Inday na lang. Mas malipay ko, ana. Kay maunay akong gipatawag nila ni ng loling og noy insyong nako. Og sa tanang mga katabang sa mansyon. Bisan gani dito sa syudad. Noon niya, okay rani mo? Ngano dili man okay. Nga mas malipay pa man kung mamati, ana. Mauna hinungdan nga sayon karag ang abusuhan sa mga tao sa palibot, Gretel. Ilabi na sa mga saop dinhi nga imong gipangabugaran. Oh. Nagbuhat lang ko sa butang nga akong gituhuan, mami, nga para na ako. Okay. Oh, tinuod na. Bisan pagdili makaayo nimo og supak sa kong kabubuton. I'm so sorry, Mom. But Dili na ko angay pang pasabton bahay ni anak. Kay anak ko ikaw. Og nakaila ko nimo bisan sa gamay pa kang bata. Hangtod karon nga naa ka ng idara karon. Og kapikat ka sa kung pagkaako kanhi sa ingon pa ko kanimo og pangidaron. Ingon anak gyud na, Madam M. Like mother, like daughter. Ay, pastila ni mo, Cheska. Oh, nahala. No. Sumalaon sa mangkooy na baliman. Di ay ito. Kaniyot lang. May lalaki nga naglingkod ang punuan sa kahoy nga natumba, daplin sa daan. Insyong? Yora! Kinsa man na insyong? Iwaga sa flashlight, basig kriminal na. Ay, si Dong Irman man na Yora. Ang anak ni Maning ha, usas sa mga kapata sa Hacienda Barbara. si Eman. Wow! Lucky! Ay, grasya! Itumong niya ang hayag
Ihatag sa flashlight, Insyong. Kay basig, nasayop ka nga anak na ni atong maning. Masuwawan siya, Mommy. Maayong gabi eh. Ay, no, man gabi ikaw. Ikaw di ay na. O na Insyong. Kadiyot. Murag familiar na ako ka ng tawhana. Murag nagkaila ko niya. Hanyora? Sigurado kang nakaila ka niya, Mom? Ha? Mom? Agi lang medong Iran. Sige, no Insyong. Sige. Kung sa to kong nabati ni Senyora Emeline, nakaila o nakafamiliar ko na siya nako. Kung sibot niya ipasabot, nakaila siya nako. Unsa mo itong kiingon ni Mommy nga familiar o nakaila siya ni Eman? Pwerte niya nakatutok ini dihang gitumong ni Noy Insyong ang flashlight nga to niya. Pero sa dihang ako siyang gipangutana, kung how kang nga nakaila siya ini nga sukad, kadto pa man sila magkita. Dali siya mitubag nga nasayop di ay siya. Sa pananaw lang da ekonomiya ni. Sa itong imong gingon, Madam M, ganiha ba nga, familiar ni mo itong batanon niya atong naagian ganiha sa atong pagpanuroy. But, in fairness, gwapo kayo siya, no? O kurang dili taga probinsya ang iyang, ang iyabang pamanit, kay bisa gabi may amag ang iyang kaputi. Madam M? Madam? Jessica, Yes, Madam. ambot ba? Pero, ingon sa nakita ako ni atong batanon si... Kadiyot, mingon ka ganiha na sayop di ay ka. Imong gibakwe, unya karong, may ingon kang kuan. Unsay buti pasabot ini, Jessica. Unsa man. Ha? Ang unsa man, Madam? Ang unsa ba? Ambot, wa ko makasabot na ako. Nabuang na tingali ko. Nayabag na tingali ko. Unsay nga? Ingon sa dili ko makatuo. Pagkawa ko magdahom sa ako nasaksihan karong gabi una. Wa pa ko magdamgo. Oo, nasahid kong wa ko magdamgo. Pero ganong katong Eman, anggid-anggid man yun sa bayo ni Manuel sa Batanon. Kani, angan sa iyang amahan. Si Dong Iman man na nyura. Ang anak ni Maning nga usa sa mga kapatas sa Hacienda Barbara. Kani, Maning, Eman, Manuel. No. Coincidence lang ka, kini. Coincidence lang ka ang tanan. Naulsam ako. Ingon nga pamilyar niya ang akong hitsura. Pero, ngano nakaingon man siya niya ito? Pero diyang miduol siya. Iya usap kang gibakoy diyang naduol na siya nako. Ug miingon nga nasayop lang di siya.
May ingon magigit ini. Oh, may tao. Iman, ikaw ba na? Si Papa Maning. Pa! Ganiharang nangita si Landa mo. Nagunsa man ka dito. May gipaabot ka sa imong paglingkod-lingkod itong punuan sa kahoy. Ganiha da Prince Dan. Wa man pa. Wa? Nagunsa man ka dito. Naglingkod-lingkod lang pa. Nagpahangin. May isulti na ko mo pa. Oh, unsa man na? Naagi dito ganina sila si Senyora Evelyn ug ang iyang anak. Ug may kauban silang lalaki bitaw nga mahuyang. Unsa? Diha po sino insyo nga nagsunod nilang tulo. Eman. Mihunong sila sa kong tungod pa. Ug akong gikibulngan. Kaya diyang giwagan ko ninoy insyong sa iyang ispat kay gisugo siya ni Senyora Evelyn. Miingon siya nga murag nakaila ug nakamayon siya nako. Familiar kuno ko niya. Unsa? Ginoo ko. May ingon ana gid pano? Doon na gid mga panghitabo nga sama ana sa? May pare-pareho gid ay kitsura sa mga tao sa? Pa? Diyos ko. Pa? May isulti ka? Pero pagkataon, iyasat ng gipakwi. Ginoo ko. Murag mauna kinayang akong gikadlokan. Murag mauna yun. Well, bisan to probinsya ning dapit Habanero, may nindot man daing mini hotel din eh. Yes, naidaghan din Panyero. Kung wa pa tingali ma-flat tong UV Express katong gisakyan ganina dad sa pagkadaog to sa barge. Tingali. Muabot na ta sa mansyon ni Madam Emeline Guerrero ug Gretel nga iyang anak. Mga exactly 6 p.m. jud kapin. More or less. Probably. But anyway, wa mo tugot ang higayon nga gabi ito mabutid to. Iwasan ta masayod kung welcome ba kita sa ilang mansyon o dili. Maybe. There's a possibility nga maingon-iyon ana. But anyway, kailami si Madam Emeline. O iya kong legal advisor. O gisaligan even sa pagpalit niya sa mga mansyon o asyenda. O dili tingali may tabo nga dili ko welcome dito. O bisa ka mo. Well, tanaw na to ug masabuntag, Panyero. Yes, Panyero. Let's see. Insyong? Insyong? Ay, senyora. Marika? Senyora. Nindot ka ang kabuntagon, Insyong. Gusto kong mulibot sa asyenda. Nyora. Way problema. Anda mo na ko ang jeep. Okay, magpaabot ko. Si Negrete, senyora. Base nun, nga ganahan mo uban. Natug pa si Gretel. Gusto kong mag-inusara. Ikaw, kunyora. Pagdali. Nyora. Ako na tugway na ring mga kanding ug baka, Malanda. Nato pa si Papa Maning. Unsa man daay kang orasa na uli. Gipapanghita taman kang papa ni mo gabi eh. Marag gabi naman to, ma. Ay, ikaw pa.
Dili na maayo nga sa gunso ni mong dugay kang matug, ha? Dili biya na makaayo di mo. Sorry, ma. Na sige. Biyaan taon na ka. Na sige. Pagdali dito kay aron inigbalik ni mo, mamahaw na ta. Mumata na tingali ni papa mo maningrong taod-taod. Ayaw lang siya tugawa, ma. Ay na sige, lakaw na lang. Aron mabalik dayon ka. Uy, pastilan. Taas naman di ang adlaw. Unsa naman ang orasa? Wa pa ko kapanugway skanding o baka. Nahigmata ka na di Aining. Wa man ko na mo pukawalan da. Taas na mga adlaw. Magtugway pagkos mga kanding o baka. Ay, natugway ng tanan ni Eman. Oh, mo ba? Paghilam o sa dito, aron mamahaw ka. Eh, magdungan na lang tanin niyo si Iman. Ay, gani haraming namahaw si Eman. Gisabayan na lang nako kay gigutom naman ko no siya. Wa na lang may magpaabot nimo kay pwerte man nimong hago ka. Sige, sige. Manghilam os ako. Palihog kog sukad, ha? Oy, niyaman ang jeep sa mansyon. Niya magpadong dinhi sa ato. Og, murag may babae magsakay. Og murag si Senyora Emeline man ang sakay ning. Ano sa? Tingali kita itoyo, anak. Ha? Sinaadi ang kapitan nyo sa magpuyo si Maneng o ang iyang pamilya. Mao ba, Insyong? Sa man nyo na, muhapitas ila. Ha? Sa imo hapit? Mag-unsa man ta diha? Gusto ka matakdan ko sa sakit ato tawhana? Ha? Diretso, Insyong. Dili ko gusto matakdan sa sakit sa mga tao din eh. Yura. May diretso man di Aining. Wa man mo hapit dinhi sa ato. Uy, hain naman to si Maneng. Ning! Maneng! Hain maning tawhana. Kalit man lang kawa. Maneng! Landa! Inaunsa man kang kadali ba nimong nakakatkat sa ibabaw sa mangga? Nagunsa man ka diha? Mangutana kag nagunsa ko. Manggagod ni. Magkuha o bunga. Kay may bunga bago day ng mangga. Kini di ay, huwag kang kakita ini. Nay, oo. Hinog na kayo. Na, kanaog na diha. Aron iparis na nimo ron sa imong pamahaw. Oh, kaniyot. Ayaw lang kong padali-dali agad tingaling. Mahog ko na rin. Wag yoy, nagsugo nimong mukat-kat ka diha. Dili manutan ni siya tikaon og mangga. Makapahibong. Hain naman ni si Eman, oy. Wa pa man mauli. Kaya sa man ito siya. Gipakuha to na kog utanon kay mag-utan ta. Oh, lami rong ihigop og sabaw sa utan. Wa malagi day na limukan anang mangga nga imong gikat-kat ganiha. Uy, ana, bastila nalimot man di ay ko. Nalimot ka? O dili gyud mo intensyon nga kanon ng mangga nga imong gikat-kat ganiha? Noon sa kalanda? Mahibong malang tanimo. Mahibong ka na ako? Ako mo'y angayang mahibong nimo. Kay gikat-kat gud nimo ng manggaha, kay ingon ka ganahan kang mukaon ana. Unya, wa day nimo ka na. Mao nay makapahibong ning. Hasta ka nang gamay butang, imo pang daginuton.
Ngano man record kon? Dili ni nako kanon. Unsa may naa, ana? Ay, ambot lang mo manin. Oh, ngano ka? Astilan. Nagduda na sa Pinoon si Landa nga nung wala ko kan ang mangga. Unsa man ko. Kumpiyansa raman kayo ko. Nawa man ko sa akong una-una. Ay na lang nagdaginuot tama. Gamay ra ka ng butanga. Di sana makaayo na imo nga magsigi hunahuna og mga butang nga pwede ra na imong dili. Dili nimo isuod sa imong buot. Wa na magulunta na sa kung huna-huna, Eman. Saon ka kini magut si Papa mo maning. Dili man masabot usahay. Maglibog ta. Ay, may nadaw! Maayong adlaw na maning, nang Landa. Ay, naamay nanangpit. Uy, Secret. Ahay naman to anak ni mong gwapo ng Landa. nakaila ka na ko, Dong. Ay, di mo man sampit ni Senyora Grethel ni mo. Ay, Senyorita Grethel ni mo ba? Maubali ay, Dong. Pero nang, alang tawag-tawag akong dong, oy, kay kita raman, no? Ikaw, gidjas ka? Komedyante ka man di ay, Dong. Hala si Manang, wag ko makomedya, oy. I am seriously. Ikaw, gidjas? Nang Landa, pasensya ka na ni Cheska, ha? Nahawad gid ni siya kasi aw. Kauban din ni siyang mami, gikan sa syudad. Maubad di ay, Senyorita. Sinang Landa nalimot na sad. Nagsenyorita na sab ka na ako. Hala. Ay, day Grethel man di ay tuod, no? Kana nang. Ayaw gid kalimot. Kay mas malipay kung tawgon kog Inday. Ay, pagkabuotan gid nimo day Grethel. Swerte gid kaayo ang lalaki nga mamahimo nimong hinigugma. Labaw! Ikaw gid nang. Bitaw. Tuot ay nang. Wa ko makakita ni Noy Maning lagi. Ay, si Noy Maning nimo ay tuwa na sa uma. Si Eman? Si Eman. Tempa ha. Eman! Oy! Hain na ba ning anak ka? Diha raman unta to. Nawa magkalit. Eman! Dong! Di si Senyo! Si Inday Grethel di ay! Hibaw na ko nga nang kalit lang nga nawa tong imong anak nga gwapo nang. Kato among nagkita gabi ba? Dito sa may daplinsadan nga. Naglingkod dito atong punuan sa kahoy nga. Nagtumba daplinsadan. Nauwa, tingali to siya na ko. Ay, unsa to, Dong? Nakita ninyo si Eman gabi dito sa... Pastila ning anak ka. Nag-unsa man siya dito. Kuan. Ay, nahibaw na tingali to siyang moagi ko dito nang. Nahibaw ka na sa kong beauty. Very unique and endangered. Charot. Ay, ambot nga ni mo, Cheska. May muot na lang kanimo. Ikaw na Grace na muot. Pero si Nang Landa, no? Wag gay reaction as in. Onya Nang Landa, moagi lang mi. Isuroy ko pa ni si Cheska sa asyandagod. Sige, day Grethel. Ay, balik-balik mo, day, ha? Ito na sila. Dili mayo mapaduol ko niya. Dili ko gusto nga. Naan ka naman ko di ay diha, Eman. Huwag ka kadungog sa akong pagsampit mo. Dito ko sa likod, ma. Bago lang ko na nabalik. Bagong nabalik. O naglikay ka ni Senyorita Grethel. Mama Landa.
Bisan unsaon og limot ni Eman. Pero klaro kaayo nga may pagtanaw siya ni Day Gretel. Pero kung unsa man ka tinuon ning akong namatikdan niya, dili siya ang ayang mubatiin eh. Tinuod. Buotan si Day Gretel o nagpapuri. Pero, lahat siya o gyuta lang eh. Ingon ni anak kataas ang gintag sa mong kahimtang. Yuta mi og langit sila. Kapuyan eh atong bisyo. Tama pa lang kong magbike ay. Isugot na kong magbike na tagres. Wasa ko magtuo nga, dili di ka mantigong magbike, Chas. Nahadlo ko mag-practice og bike sa batanon pa ko. Kinilaging mahadlok ta. Madaot ang akong virginity. Pero, asa man ka dito silang dapita si Mami og ni Insyong, no? Malagi. Or baka sa kayo lang ta silang jeep nga ilang gida. Pero, ay, kuan pa. Lain may ato ka dun iman ba? Guwapo unta pero, ay, huwag man magpakita na to. Duda lang ta. Onsi nagduda ka? May pagkaburong gito siya, no? Ha? Ambot lang. Pero abi ni mo great, no? Kuan ba kaning ako lang ni ha? Ay nagpakasulti ni mami ni mo. Ni Madam Emeline. Ha? Kuan ba parison maya mo atong iman? Cheska. Ang profile bitaw atong inyong naong? Maumaog yun. Parison yun mo ay. Onsa? Ihunong kaning jeep, Ensyong. Nyura. Init na ang adlaw. Sakit na kini sa panit. O dili ko gustong mapagbasa ka init ang akong panit. Manaog ko. Kadiyot lang nyura kay manaod ko. Dawaton ka sa inyong pagkanaod. Pagdali, Ensyong. Nyura, Emeline. Ang imong kamot, nyura. Hinay lang, nyura. Hinay. Buhida ng akong kamot. Kay may hugaong manubila sa jeep nga imong gigunitan. Imong giwakli ang akong kamot, nyura. Lisod ag mahugawan ko, Ensyong. Wa ko makadag alkohol. Sorry, nyura. Kisa ka ng mga tawahan nga nagtrabaho sa unahan? Ang mga kauban na natong mga saop din sa Asinda Barbara, nyura. Basin ganahan kang makikimamat nila, nyura. Nabuan ka? Baho na ka na sila sa init? Paduulod ko na nila? Sultihil kong mupadayon pabata dito sa unahan, nyura. Mag-agad ako nimo. Gusto ko untang libuto ng tibok asyenda. Pero, nalibaw tang akong balhibos sa kainit. Mubalik na kita sa mansyon. Nyura. Kadiyot. Unsa ka ng instructor nga naa sa atong atmang? May nakita akong pipila ka tao nga nagtrabaho diha. Tamalig na, nyura. Diha di pondok ang mga abot sa asinda nga dining tapita. Pero dito sa unahan, naosay mga kamalig. Nahibaw ko, nyura. Maong pagmatngon sa imong ipamong, nga dili maka-offend nako. O di ba giingnan ko ikaw nga ayaw na pangatarungan pa? Muna ako na matikdan ninyo ni Luling dito sa mansyon. Ayaw kong isama ni Gretel. Ako na kayo sila karainan nila Gretel. Oh, mituto ka man ako, Insyong. Agrabyado ka?
Wa nyo na eh. Namati lang ko nimo. Usa man ang mga sinako nga gyakot ang mga tawhana? Naghinahinay man sila, Insyong? Mga sinangging mais na nyo na nga. Isod niya sa sako. Ilan ka doon sa kamalik. Ay, daw na yun eh. Gitagad ka nila nyo na oh. Ayaw mo pagpatay-patay sa inyong lihok. Kay wa mo suhuli aron magya-ya lang sa inyong trabaho. Animal. Human ko ni mo mahatod sa mansyon, Insyong. Panawga ang tanang kapatas. Kay may mahinungdanon kong pagkigsultihan nila. Masuko mahina ko lagi senyora ba ni kaabong itimbaya? Bitaw na. Ingon ka kayo na siya. Mamandihapon, batasan. Pasensya na lang mo. Magpasensya na lang ta. Gisapo tingali to. Init naman god. Wa tumaan na din sa asyenda. Taga-syudad ba na si Senyora Emeline? Pusa kita na lang mo sabot. Neng, kami ang lagi ang mitimbaya niya, Neng. Pura ka lagi nahadok niya kay bitagom ka. Ngano kong mutago ko? May pasilong lang ko kay medyo init-init naman god. Sige na. Tibawaso na nato ng atong itrabaho aron nga mahumandayon ta. Ubay-ubay pabaya atong hakutunon. Mupadayon ta. Sige. Padayon ta. Padayon. Si. Dako na yun kayo kausapan si Emeline. Daw dili na siya ang Emeline. Nga kanhi, ako nga ilan. Pero bisan tuod o layo-layo ka ganiya ang among distansya. Maklaro gyud. Nagwapa siya. Unsa maning akong gipati. Nganong ginawa ko. Mong dili ko ang ngayon nga magpadoor niya. Dili lang kay nabalaka ko nga mamatikdan og mailhan niya bisan na sa akong pangidaron karon. Og dili sab ko gusto nga mapukaw pagbalik ang maong kagahapon nga miagi na. Ug dugay ko nang gipatay sa kalimot. Di na himaday ko sa may kamalig si Senyora Emeline kaganina pa maning. Nakikita siya ninyo din Wa man siya mo padool din kamalig, man. Diyara siya sa may daan, kauban ni Insyong. Abi pa na kung kamo ang iyang tuyo din pa. Kay pagkisultihan na mo niya kung unsa iyang desisyon bahin na to. Sa atong kahimtan din Kung pasaupan pa ba nato niya kining Asinda Barbara. Maning? May problema? Wa, Eman. Wa. Wa, no. Pero masabot nga. Di na ta mag-iskot, anak. Magpaabot na lang ta kung unsa gyud iyang hukom para natong tanan din Manrabaho na ta. Kadit sa pa. Unsa man? Gusto ba ko sa ako na matigdan? Sa ako nasabtan? Inalandi Ipadayon ko nun sa ibuot mong ipangutana. Eman? Mura ka lagi naglikay ni Senyora Emeline. Ngano pa? Di ba gusto mo kani ang tatanga mo hangyo niya? Aron nga magpabilin lang unta sa atong pagtikad sa asyenda? Ngano man pamaling?
nandun nga kapatas nyo ra ang panihion sa mansyon. Ang tanan gyud, Insyong. So, pagipaabot mo. Kuan nyo ra, Emeline, ay kining lakip ba si Maning? Kisang Maning? Ang usagot sa mga kapatas nyo ra, kanto ba ganing amahan ni Tung Iman? Ang ako ba, may gipamati na ba to siya? Dede ka man gusto nga magpadool yan nyo ra kay mahadlo kang matakdan sa iyang sakit? Nyo ra? Hangtod ba karon wa pagyapon sa maayo sa iyang sakit? Ambot lang taha nyo ra, pero ang ako ba nga kung may gipamati pa siya? Murag wa may gipamati si Noy Maning, Noy Insong? Gretel? Diyan ka ba? Wa ka sa mga pag-abuti, Insyong. Nag-uban mi si Cheska, Mami. Nga nanuri doon sa asyenda. Oh, hi, Madam Ems. Muban man noon ta minimo ni anyo imong kining imong beautiful daughter sa pagpasiyo o pagsuroy sa inyong asyenda. Pero, uy, nakabiya naman mo sa Insyong. May nung dano na nga mong giato sa asyenda, Cheska. Ugwa na kinahanglang mauban ka. Mom. Wala, sorry for me. Don't worry, Madam Ems or Ems. I am understandable. So, as in... Oh. Insyong. Insyong, sa pagipaabot mo. Kasi kung gisugo ni mo. Loran. Sorry, Anton ako. Kabi una ninyo. Leche. Wa man ito kumakinahanglang audience sa akong sermon. Mommy. Includingly ba ako, ana, Madam Ems? Ayaw kalimot, Cheska. Kung unsay imong gibarugan, ha? Tingalig dalimot ka sa imong limitasyon. Sorry, very much sorry, Madam Ems. I am mistakenly... Jess... Uy, wala. Kinsa mo ning bagong may abot sakay sa van? Hello, everybody. Oh, hala. Si Atty. Jimenez, Madam, ug may kauban siya. Hello, Emeline. Hi, Gretel. Animal. O kinsa nagtugot ka ni mo, Atty. Jimenez, nga dadon mo ka ng amahan ug anak dini sa mansyon? Kuan, Madam Emeline, kining friendly visit lang ang ilang kimo. Mayong ilang intensyon sa pag-ani din. Wa mo to baga ang akong pangutana. Kinsa nagtugot ka ni mo nga dadon mo sila dinhi? I'm so sorry, Madam. But... Okay. It's my fault. Uspon ko. Good intensyon ang ilang tuyo din. I mean, buot silang makihigala ka ninyo ni Gretel. But they are not welcome here. Nakabati ka ba? Tell them, Atty. Jimenez. Madam. And for what purpose? Kung nga nung niya sila? Unsang klasya sa good intention ang imong giingon nga ilang tuyo din, And that mahimo na mong makabiya din, Adtuas sila og sultihi sa kung giingon nimo, Atty. Jimenez. What? Shit! I'm so sorry, Panyero, Max, Ralph. But taas kayo siya. This is more than insult kinigibuhat ni Madam Emeline kanato, Panyero. And I can assure you, mahaya na kining tanan. Nagtuo tingali siya, Daddy Max. Ngaway katapusan kini ang panglupad. Ninong.
And maybe she believes nga dili ta makahimo sa pagbira kaniya gikan sa habog na niyang nimutangan karon habog niya paglupad ngadto na sa lapukong yuta san hangtod nga magkamang sa sama sa ola. Yes, Dad. Yes. Kalma lang, Panyero. Ralph. We need to go, Panyero. Basig panglimutan ko kung sabi ako mabuhat. Let's go, driver. Let's go. Layo na sila, Madam M. Basig nagtuos sila nga kaya ko nila. Bisan usa ko kababay. Mas masayon-sayon ako nila. Tingalig nagtuos sila, ana. Basin, Madam, sa... O kung mao ka na ilang kituhuan, nasayop sila. Yes, of course, Madam. Ikaw na good na. Mommy, nahadlok ko. Huwag kay angan kahadlukan, Gretel. Kay mas kwartahan ta kay kanila. Correct! Pero Mom, wa ta mahibaw ko noon silang huna-huna. O gusto pa, wa pa ta makailan nila sa hingpit tingali unyag. Basta sa giingon ko na kanimo, Gretel, ayaw paghuna-huna o bisan unsa. Kay way dili mapalit sa sapi. O kung ako ilang tuyuan o hagiton, bisan unsang higayuna, mahimo ko silang paliton o dauban. Wow! Mommy! So, maudi ay. Kay naibog da ito ni mo katong gingalan og Ralph, nga anak ni atong Attorney Maximiano Verona. O ang iyasang amahan, naibog po ni Senyora Emeline. Uy, wala no. I am just now. Karon pa ko. Kung mga sigurista good nila. So bright sad si Madam M, no? Kay dato pagod mo kay nila. Lagmit, nag-apas sila sa inyong katigayunan, Digreth. Jessica. Oh no, sa dili ba? Pero nabalaka ko, Jess. Nahadlok ko. Ay, anong hadlok-hadlok, Digreth? Oy, kay kaya gito sila ni mami ni mo, isang babay o ingon anal na siya. Salig lang yun ni Madam Ems sa imong mother dear. Kay fighter ko na. Usapa, daghan mo og kwarta. Naan ninyo ang tanan. Mahimo ninyo bisan unsa. Labi na karong panahon na kay wag gyoy butang ng kalibutan nga dili mapalit sa kwarta. Kay bisan ang imposible, mahimong posible. Kay money can move mountains, dili ba? Kalma lang, Panyero, Ralph. Dili mayong magdaidali lang dayon mo sa inyong unahunan. Dili mayong ibutang sa kainit sa ang problema ninyo bahin ni Madam Emeline o Gretel. Dili ko gustong palabyon ang kibuhat nitong senyora o kinsa man siyang dunyaha, Panyero. Sobra na kayo siya. Murabagwa na gyud siya kamatayon. Husto ka na din. Maong kinahanglan yun nga ato siyang pailon kung kinsa ta nga iyang gingon ini. Ay, Ralph. Panyero, pamatiyaw sa ko ninyo. Kanahan kung gusto mong dili magkaproblema sa maabot ng mga adlaw. Nga mahimong dili lang magkaguba kung sa may iyong plano. Apan mahimong magkaguba usab kanimo mismo, Panyero, o sa imong pagkatao. Labi na sa imong karer sa politika. Ninong? Panyero? Himuon na itong basihan, Panyero, Ralph. Nga bisan unsa kagahi sa batong bantilis kung kanunay kining maigo, bisan sa tinuo lang sa tubig, gikan sa ordinaryong sadayong, sa ngadto sa inahinay, malungag yung kini. O gisabtan tingali ko ninyo nining akong kiingon o kipasabot. Pusa, dili mayong isirado lang dayon ninyo ang inyong una-una nga maoray makasulbad ang pagpinutong. Taghang mga pagi
nga mahimong makahumok silang kagahi. Nga dili kinahanglang mo gamit og kusog o pakuto, panyero, Ralph. Huwag kaguyangan kahadlukan, Gretel. Kay kung influensyado ang mga Varona tungod sa ilang karir sa politika, mas influensyado ta kay kanila. Kay mahimong patuyukon o pasayaw nato si bisan kinsa sa atong mga pad ang gusto natong kontrolahon. Mommy Emeline. Oh, come on, my dear. Trust me. Trust me, okay? Bart, gisamo ko ining mga tawhana. Particularly si Attorney Maximiano Varona o ang iyang anak nga usa ka pulis. Nagtuo tingali sila nga nahadlo ko nila. Mao nga gusto kong monitoron mo sila. Kay dili ko buot nga bisan ang abugikan nila mo dapat sa panit sa kong anak nga si Gretel. Okay. Salamat. Ang ako nga maniguro lang ko. No, dili pa karon. Ako mo'y agda. Musultir ako nimo kung unsay akong gustong mahitabo, Bart. Okay. Sige. Bye. Ayaw ko ninyo gusaway eh. Kay wa pa mo makailan na akong mga animala mo. Mauna ba ka ng mga tawhana? Ang mga kapatas sa Hacienda Barbara Insyong? Oo, Nyora. Pero, kuan si Maning. Okay, nga naman sad. Unsa naman sad ang problema na itong Maning? Wa siya uban nila, Nyora Emeline. O nga naman sad. Unsa ba gisiligad ang tawhana? Ngagahi manggukay o? Dili siya buot nga makatakod ni bisan kinsa. Labi na gud nimo. Animal. Pero naaman ang iyang anak niyo na nga iyang gipada. Si Iman. Kana kung inmong gitugot nga siya lang una ang mo representa sa iyang amahan. Iman? Hain siya? Ha? Bisan unsa pa'y imong rason, Ning. Magduda na gid si Senyora Emeline kung nganong dili ka makigatubang niya. Ugon sa may dudahan, Landa. Dili ko makatubag, ana. Kay ikaw mismo ang nahibaw kung nganong dili ka makaatubang niya. Landa? Hubisan gani ako. Nagduda sab nimo kung nganong ingon ini ka. Oh. Wa ka makatingog. Ugon sa man sa imong pagduda. Ha? Unsa, Landa? No. Bisan ka unsa ko pagtan-aw ka ng Eman. Bisan ang iyang mga lihok. Bisag nagtakilit siya. Dili gud sila layo ni Manuel. Dili. Kalit kong kikulpaan diyang nakita ko siya. Gusto kayang kulpa sa gudukan. Unsa kining akong kipati. Unsay buti pa sa puti ini. Ngano kini? Si Gretel o Cheska.
Sila ka nang naglantaw sa mga saop nga naa sa upos. Pero si Gretel, seryoso siya naglantaw sa mga saop. Apan ingon sa dasig kaayo niyang panakway. Murag may nakakuha sa iyang atensyon. God. Ngano man eh. Nganong kipati ko kalipay nga nakita ko sa aman. Nganong murag kibayaw nga kung kaugalingon. Kakita ka dahi, Gret? Ambot na lang yun, oy. Pati yan na rin yung color. Kagwapo yun na ng iman, oy. As in. Misa mo yun siya kagwapo nga ako. Isang natutukan. Gikan din, eh. Gikan din siya matanggal kagwapo niya, oy. The Gret? Namati ka na ako? God. Degret, oy, namati, baka okay na ka? Cheska, may gisulti ka? Hala ka diha, wadi ka mamati sa akong gisulti, ang nangisgot ko gwapo. Kay may gisulti di ay ka. Hala, ay, ganiyara mong ko nakisulti ni mo samtang nagtanaw ko anang iman, nga kauban anang mga kapata sa ubos, tangi ko patawag ni mami ni mo. Abi na kong namati ka na ako, wadi ay. Kay unsa man imong gisulti? Pamati mo. Mamalhin na dito sa likod sa mansion. Ato ninyo makiksorte si Senyora Emeline. Ay, balita. Ay, mamalhin na. Dali. Mamalhin ko. Mamalhin na. Kulain nila, mamalhin ko no sila sa likod. Dili na ko kakita ni Iman. Mga tutas likod, Deglet. Mga tutas likod. Si Mami Emeline. Naglantaw siya na mo ni Cheska. Lain kayo yung tinanawan. Stoy! Naunsa ka ay, Deglet? Ngano, Ches? Wala, oy. Naunsa man daw mura ka magnatulala, oy. Ngano ka diha, oy, Deglet? Una sa tanan, gikalipay ka na ko og dako o magpasalamat ko nimo, Nyora Emeline, nga miuyon ka nga ako ang mo presentar ni Papa Maning ning imong pagpatawag. Sige, siya tutok na ako. Sultihiun niya ang imong amahan, Eman. Nga wa ko makauyon ning iyang wa pagsanong sa kong pagpatawag. Siya unta ang labing mahinungdanon nga ni adini og dili ikaw. Kay siya may kapatas. Yan ang bahin na, Nyora, mangayo kong dispensa. O kinsa naghatag ni mong pagtugot, nga musulti ka, nga nag-istorya pa man ko. Oh. Bisan kinsa ninyo, basta wa na kutuguti nga musulti, ayaw na lang mo pagtingog. Aron dili mo makabati og sakit nga punggikan kanako. Mapag yun ay inyong mga batasan din, he? Way maayong pamatasan? Way respeto sa iyong agaon? Tingali, mausap ka na inyong gipakitang batasan ni atong una pa ninyong agaon. Si Don Ramon, nga kanhitag iya ining mansyon o sa Hacienda Barbara. Ang akong tingog mo'y masunod din, he, ug wa na lain. Bisan pa si Gretel nga akong anak. Wa na ko hatagi katungod nga magbuot din, he. Klaro ba? Klaro nyo na. Wa ko makabati. Klaro ba? Oo, nyo na. Klaro. Kana. May lang magkasidapta na ita. Naibaw ba mo? Kung nga nung ipatawag tamong tanan mga kapatas,
Kana tungod kay gusto kong masayod mong tanan sa nahimo na kong desisyon bahin sa inyong kahimtang dinhi. Ilabi na sa inyong pagtrabaho sa Hacienda Barbara. Kamu mo'y akong gipatawag. Kay kamu man ang matawag nga leader ninyong tanan dinhi. Kalipay ninyo kining akong isulti ron. Apanaangay mo magpasalamat sa akong anak, ni Grethel, nga mibati o kaluoy ninyo sa inyong kahimtang. Wa pa ko mahuman! Di ba mo makasabot? Igun ana magud kaubos ang inyong panabot. Kining ako karong desisyon, dili ako. Apan akong gikonsiderar ang paghangyo sa kong anak nako, ni Grethel, nga naluoy ninyo sa inyong kalisod. Hinungdan nga mitugot ko nga magpabilin mo sa inyong pagtrabaho sa Hacienda Barbara. Salamat, Glenn! Salamat! Ginoo gid sa Ginoo nga itong mga pagampo no Insyong. Huwag kita pasagdi sa Ginoo. Duli man. Uy, mihilak ka? Luha kinis kalipay, Loy. Magiluyon kayo ang Ginoo. Salamat yun kaayo ni mo, ha? Si Senyorita Gretel ng Iman, siya ang gigamit sa Ginoo aron iyang ihatag ang atong gipangayo. Siya. Unsa? Maong kinahanglang magpasalamat sa taniya dong. Magpasalamat taniya. Salamat yun kaayo ni mo, Mami Emeline. Salamat. May luha nga ng glugmaw sa imong mga mata. Ha? Koen. Sorry, Mom. Pero, luha kini sa kalipay para nilang tanan. Mao man nga nahimo kong hukom tungod sa imong pagtabang nila. Pero dili nila pagasabton nga dili na mausab ang akong hunahuna. Oh, Mommy. Kay bisan unsang higayuna, basta may makita kong dili maayo nila. Bisan unsa usab nga higayon, bakwion ko ang akong gipakanaog nga hukom karon. Maong angayan nga mag-amping sila silang trabaho. Why magligoy-ligoy nila? Kay dili ko managana pagpapapa o pagpapahawa nila kung may butang silang himuon nga supak sa akong kabubuton. Oo, Mommy. O, gusbon ko, dagan gid kayong salamat. Pero kung daw, isuod gid sa imong hunahuna. Ha? Unsay... Dili ko gustong makigsuod ka bisan hain nila dinhi. Kabati ka ba sa kong gisulti, Grethel? Ha? Oo, Mommy. Maayo kung mao ka na. O gayaw kong supaka. Labi na ni anang anak ni Maning. Ha? Ni anang Iman! Mom! Klaro kayo ang reaksyon sa panakway ni Grethel. Murasig na hilaw sa akong gisulti bahay ni atong Eman. Ayaw lang yun pagpakasayop, Grethel. Ayaw lang yun pagpakasayop. Kalain ni Mommy.
sa iyang sinultihan. Muna mahibsabta na siya na ako. My God. Oh, si Mami Emeline. Gidoon niya sa aman. God, uwan sa kayang puyo niya. Usbo na ko, Nira. Daghang kay salamat ni mo, Nira. Gasa ka sa Ginoo namo. Dili ko misteli mong ulo-uluhan, Eman. Nawa ko'y gitugta ninyo na makigsuod ni Gretel. Klaro ba? Nira. Mayo ka na kasinaputa. Makalakaw ka na. Sige, Nira. Kadiut lang. Nira. Unsay tinuod nga ngan sa bansagod sa imong amahan? Mira, hindi sila si Atty. Jimenez. Animal. Unsay ilang gibalikan? Di ba gisultihan ko man ikaw, Atty. Jimenez? Nga dili mo welcome din eh? Di ba yun mo makasabot? Sorry kayo, Mira. Dispensa nga musagbat ko sa inyong panagsulti, Madam Emeline. Ako mo'y angay nga mangayo og sorry nimo personally sa kahasol nga among nahimo. Namo ni Ralph, nga akong anak. Son? Madam, mangayo mi og dispensa si Daddy Maximiano nimo. Actually, kadtong niyan himi last few days, dili na mo tuyo nga madisturbo ka sa imong vacation. Ang amo nga kini si Atty. Jimenez akong ninong sa baptism, nag-invite siya namo nga makabisita silang dapit nga tuwa mahimutang sa kasadpan inyong probinsya. Timing lang nga dili kayo halayo kining inyong dapit sa among giadtuan. So, mi-suggest si Atty. Jimenez nga manuroy kami din hining maanindot ninyong mansion o asyenda. Ug wa kini kapin kun unsa man. But our intention is good. So, mao ko nang matuod, Madam Emeline. O kinsay patuhuon ninyo, Mr. Varona, ako? Madam. Dad. Ha! Dako na kayo ko kung gusto ninyong isuod ko sa inyong bulsa. Magklaruhay lang ta. Maubadong, Eman. Mitugot si Senyora Emeline nga magpadayon ta sa atong pagtrabaho sa Hacienda Barbara. O pamaning, gidungogid sa Ginoo ang atong iampo. Ug utang sab nato mismo ni Senyorita Gretel ang nahimong desisyon ni Senyora Emeline kay naka-influensya man ni kini niya. Husto ka, Eman. Dako o gikatabang si Day Gretel nato. Pero nahibaw ka ba pa? Nga gusto gid ni Senyora Emeline nga mag-atubang mo? Unsa? Eman? Ug ako nasabot pa ba? Nga nakaila siya nimo. Kaya nagpakisayod man siya sa matuod mong pangahan o bansagon. Unsa? Ginoo ko. Og, imo ba siyang nasultihan, Eman? Ha? Dong? Wa pa. Kaya may miabot man dito sa mansyon nga ilang kaila. O wa may makapadayon sa among panagsulti. Diyos ko. Mauna ba kinay ang akong ikadlo kang mahitabo? May gusto ka bang isulti na ko pa? Aha. O unsay akong isulti nimo? Bahin sa unsa? Dili na matingali unta. Mistil pa nga ipangutanan ni mo nako. Kaya bisan kit sa patingali nga makaduhog sa imong sinultihan. Kung pagkiskot na sa senyora, magtuog yun yung kaila mo. Eman! Bisan ko sa akong pagpapangulipas ni Papa Manay.
Milimod man tuod siya nga dili sila kaila. Apan masabot gyud nga Maning! Oh. Maning! si Mama Landa. Maning! Ay, abi ko bagwa ka pa, Eman. Taon-taon na ko, ma. Si Papa mo, Maning, nag-abot mo din hisabay. Iimo na ba siya nasultihan sa maayong balita? Naibaw na siya, ma. Ay, kadiyot. Malanda? May problema ba? Ha? Problema? Oo man. Dili ba ang initong ikalipay ang nahimong desisyon ni Senyora Emeline nga magpabilin ta sa atong pagtikad sa asyenda? Nganong ingon sawa ka malipay? Ako? Wa malipay? Nalipay maoy? Matod mo nalipay ka. Pero wa na ko kinimabasa sa imong panagway. Sultihi ko. Ngano ka? Unsay nahitabo nimo? Wa man na. Okay ra manggod ko. Man, ayaw paglimod. Lagi ma. Wa man. Okay ra lagi ko. Kanus ka lang magsugod sa pagpamakak nako. Man, sultihi ko. Naunsa ka? Unsa may problema, ha? Huwagin mawa sa kung na tanang isulti ni Senyora Emeline. Dili lang gikan sa pagbaon niya sa tanan nga may makigsuod ni Senyorita Gretel. Lakip na usab sa pagpakisayod unta niya sa tinuod langan ug bansago ni Papa Maning. Gusto ka kining niya sa kong nahuna? Nga malagkaila sila si Papa Maning ug Senyora Emeline. Ug doon na sila'y kagahap. Gusto ka ako. Bisan, bali-balihon ba ko nimo pangutana, Eman? Wa, yun ko'y kasulti o kay katugan nimo. Wa ka ikatugan ako o di ka lang yun gusto nga mutugan ko lang sa tinuod ba? Dili ka bagyud ba kasabot? Wa! Ug wa! Unsay wa ug wa, Maning? Landra? Dili ka bagyud ba kasabot? Wa ug wa! Ginoo ko. Salamat. Kinagdam ko lang di ay ko. Ipakaingon ko kung tinuod nga. Mi-insister pagpakisayod ka na ako si Landra. Dam ko lang di ay ang tanan. Niyam day ko makatuog. Sa igdaanan ilaw sa punuan sa mangga. Tao. Kone, Pamaning. Ganiha ka ra ba diha nga naglingkod at bang nining akong gihigdaan? Ano pa? Unsa? Pasaylo ako, Pamaning. Pero basta, bisa na sa panimo sa paglimod. Dili ka man musulti kung unsa ang tinuod apan masabot yun nga doon na kay gitago. Nagikadlo ka ni mong amo masayran ni Mama Landa. Ug masabot kini sa imong mga liho. Ug dili ka gid matigayon pa. Dili ka hingpit nga magpalinawon kung padayon ni nimong ilimod namo. Bisan dili na lang nako. Ngadto na lang ni Mama Landa.
Kung wa pa mo abot sila si Atty. Jimenez ug ang amahan ug anak nga Atty. Maximiano Varona Wrong. Haya na sulti na ni Emma nako ang matuod nga ni Maning nga iyang amahan. Lain ko na nga akong kipati. Nagduda ko nga siya ngang iyang amahan nga si Maning mao si Emmanuel. Nga kanhi no. Pero kung siya man, unsay sunod ka mahitabo. Ipatagamtam ko ba kaniya ang akong panimaos tungod sa iyang kipuhat na ako? Mauna ba kining higayon na ang katumanan sa akong panganti? Na kung makita ko siya pagpalik, ako siyang panibaslan. Mahimo ba kahanin ako? They ask me how I know. Oh, pagkadindot yun sa kabuntagon din sa probinsya, no? Digress? Nay, oh. Di sa tuog hayag o init ng adlaw, pero dili di mo bation ang kainit sa imong panit. Tulog hapon, bisag inarong orasa, oh. Mo giniwa dito sa syudad, Jess. Dinhi, wagi polusyon. Dito ay, ang atong mahanggap dito, no? Aso, ragyod sa mga dagkong sakyanan, nga perteng makapabuhot sa ilang mga aso nga makadaot yun sa atong panlawas. Mas ganahan gani ko nga anhin na lang mo puyo, ug dili dito sa syudad. Oh, hala no. Oh, yes, I know. Okay, bitaw ay. Pero para sa na ako, no? Nindutin po yan din, Kondo na kay Paris, kondo na kay Bana, oh, hindi gugma. Kay nindut kayo ng lugar din, nga. Butangan og Baby Factory. Unsay Baby Factory? Bata nagbata, bayot, Charles. Okay. Usa ko itong pahiyoma. Gisawa man diritso og panghupaw. Seriously, banining Grethel. Oy, very good. Sa tanaw sa bitaw na ko, no? Sa akong sabot ba, ni mami ni mo ba, the way siya manolti, ang iyang mga gesture, ang iyang mga moisture o temperature, kuan, ganahan yun siyang mapuyo din, Mao ba, Jess? Amot lang ka, kung wak ko masayop. Aw, kung nasayop man gani ko, aw di jud ko husto. Tuan nanguhupaw na po. Kakalas ba ni mong hangin, Grethel? Oy! Wa ba hisgot si Mami Emeline Chas kung kanusa siya mo balik sa syudad? No, wag yung maghisgot si Madam. Ganahan na ganit siya din, sa akong tanaw. Kaya nga naman, kauliw na ka sa atong, harang syudad. Sa sunod adlaw, mabalik na tayo dito sa siyudad, Grethel. Patay! Aha? Sa musugot kag sa dili. Mommy! Okay. Alang sa itong umabot nga kadaugan, son. Toast. Yes, Dad. Oh. Toast. Yan to katapusan na itong gikakita si Madam Senyora Emeline Guerrero, son. May kalainan dihang gikasulti na to siya. Wa ba? May kalainan na paminaw na ako. Yes, Dad. Og husto yun si Nino. Yes, husto si Banyero. Nga dili tuod kita magdali-dali. Way ko mo sa inanay, apan siniguro nga paagi. Dili ba? Husto ka, Dad. Og daw paggahikitan ko na ang kalamposan sa tuba plano, son.
Daw pagahikitan ko na. What? Pastilan. Mao ka na imong naulo na ang buhaton, panyero ko, kumpare? Yes. Yes, dakong big yes, kung kupare kong panyero. But correction, not just mine, but mao ka na amo na sabot na ni Ralph nga akong son. Pero, panyero, di ba gisultihan ko ikaw nga sa hinay apan makatrungalo nga pamagi? Pero kining inyong naulaan, kung iyang masayran, dili gid ba tabong di siya masilag kaninyo ni Ralph? Right? Yes, panyero, kung kumpare. Big right, not a big left. But panyero, sa iyo pa to, sakto ba kini? Husto ba kini? Magkupa si Madam Emeline Eni, panyero? Of course. Mo ito ka na dagatan. Sa hinay-hinay mo yaka siya sa yuta. Ug moabot ang panahon nga magpakiloy siya kanako. Kanamo ni Ralph nga akong my son. Panyero. Og makaturunganon lang kinialang kanamo, panyero. Tungod sa makadaghan nga higayon, iyang gihimo ang pagpasakit kanamo. Sa iyang pagpaantos kanamo. But, wait, panyero. Not to the extent... Enough, panyero. Enough is enough. Ug dili na namo mato ni Ralph nga iya pang usbon ang pagpakauaw o pag-insulto ka namo. Oh my! Mao gani nga akong giingon kanimo, panyero. Nga wa pa siya hingpit makaila ka nako. Kanamo sa akong my son. Panyero. Og misalig ako kanimo, panyero. Nga dili kini abot ni Madam Emeline Guerrero, ha? Kay mas nakailagay ka na mo kung kinsa kung maunay masuko. Right? Yes, panyero. Pastilan. Usa kining nahuna-hunaan ni Panyero Maximiano ug Ralph. Magkupa si Madam Emeline ini ug ang iyang anak ka sekretar. Kung tinud-un nila ang ilang nahunaan buhaton. No. Usa klasiyas pagkamananap kay matawar. Nganong nakaunahuna sila di ini. Usay agayan buhaton. Nahimuot og ako'y naluoy nga nagtan-aw ni Ninong Dadimak sa inyong panagsulti. Bisan layo ko ninyo og wa ako magkabati sa inyong panagsulti. Apan nabasa ko kung unsa ang naa siyang hunahuna tungod sa reaksyon nga iyang gipakita. Kumpare ko man tuod si Ralph og imong ninong sa bunyag. But, naluoy sa bako nagtanaw niya. Nga daw nag-usab-usab ang kolor siyang naw nga mura og rainbow. Dihang nabati niya ang atong plano ni Madam Emeline o Gretel Guerrero. Pero dad, dili ka nga si Ninong... Nga mubudi siya ka na to? Nga iya kitang triduran? Mabakanibot mong ipasabot, san? Yes, Daddy Max. Well, it's up to him. Naara ka niya ang tanan. But one thing nga buot ko nga iyang hisabtan ka na to. Nga tili kita ang klase sa tao nga magpaubos lang o musugot nga magpa-out. Ug tungod, naning tanan niyang nabati ka na ko. Siya na mismo ang mukurher sa iyang kaugalingon. Nga maninguha siya nga di siya magkahimo og sayop nga rin ka na to. Kahisabtan naman iyang mas labaw pa siya sa magkamumho kung kita mo iyang budhian.
Nausap ako. Nahog minuulog ako'y nimutang sa langanin ini. Dili makayo kang Madam Emeline ang ilang nahulunaan o plano. Pero, usabay ang ayan kubuhaton o masumpok mo sila. Nga karoon para kanin. Hisabdan ko kung usa niya sila kataas o karbo o kamanarap. Mom, no. Ayaw kong supa ka, Gretel. Nasayod ka na kung unsa ko kung ako na masako. But Mommy Emeline, gusto pa ko mo spend og more time din sa mansyon, din sa Hacienda Barbara. For what reason? Huh? For what reason? Mommy. Aron makigsuod nila din, he? Aron himo ang kausab nilang instrumento? Aron maghaod sila ug magsunod-sunod ta silang gustong mahitabo ni anang mga saop? Mao ba? Ha! No way, Gretel, my dear. No way! Mommy Emeline. Again and again, whether you like it or not, muuban ka kadako. Og mang adlaw dayon sa kong pagbalik sa siyudad. No! God. Dili pa ko gusto mo biyak din eh. Kaya bisan pipalang kaadlaw ko din eh. Nakatuon ako sa pagmahal ni kining tapita. And I believe at ease o balinaw na nga akong kinabuhi din eh. Kampante kong magbalipayon ko din eh. Nakailakan man bitawan ng mami ni mo, day Grisel, kunon sa iyang isulti o gusto mahitabo, kinahanglan mo sunod yun ka. Kay kung dili ka mo sunod, masaag ka. Joke. Diyos ko. Mangayaw na lang usupa ka si Madam Mami ni mo, Emeline, kay basta by crook or by hook. Kunon sa iyang gusto, maugyod na'y matuman. Just... Ato lang niya. Usa man yung rason behind the scene kung nanungbuot ka mang mo stay din here for a very long period of time, Gret. May nagpaluyo ba nga naa sa likod ini? Oh, Jessica. Tell me. Aduna pa. Bisan to adlay kining nabutangan ako gikan sa mansyon. Pero malantaw og maklaro gyapon din eh. Tungod sa kayag sa mga suka. Nangatog na ba ka silang tanan dito? Si Senyorita Gretel. Naunsa sama ko. Ganun nagpadaman ko nini akong kipati na tanaya. Ngadto ni Gretel. Diyos ko. Wara ko sa abo. Apa nga nung ganun dilikuan kapukan ng akong ang hilom gagipitik sa kong kasing-kasing gato niya. Nga luman. Si Eman.
Bisan tuod o dili maklaro gikan dinhi ang iyang naong. Apan masabot nga naglantaw siya sa mansyon. Natuwa sa layo. Bisan pagmulimot siya. Apan hisabtan ko kung unsay naa sa iyang una-una. Kung unsa ang hilom niyang kibati. Ginoo ko. Nakaila ko sa akong anak. Kay ingon usab ako niini kaniadto. Apan dili ko buot nga mahitabo kaniya ang mga panghitabo sama sa akong nasinati. Kay nahibaw na kong daan kung unsay nagpaabot. Unsay nagpaabot niya sa unahan kung iyang paundayunan ang iyang gipati. Makantos lang siya sa mo nako. Kay kapakiyasan mo lang ang nagpaabot kaniya sa unahan. Laom na ang kagabion, Eman. Musayo pa kitang pangon og mapuhon para mo trabaho sa uma. Sa asyenda. Maong mayo tingali nga matuog ka na. Una na lang pa. Kaya wa pa ko mati ang luka. Musunod ako nimo karong taon. Eman. Musunod na lagi ko nimo ron taon pa. Pa? Dili ko buot nga mahitabo nimo ang kani akong kidangatan, Eman. Sa? Pamani? Ano sa ko'y... Ano sa ko lang di pangorte nimo? Unsa kining akong gipanulti? Sumaha, unsa karoy ana asay mong una-una. Kinsa ang imong giuna-una? May panahon pa, Eman. Maong mintras sa'yo pa, hikalimti siya. Hikalimti si Gretel. Pamaning. Dili na kumusulti unsa pa. Katuog na. Diyos ko. DJ Relax Relax. Naunsa man ko. Nganong sa kining ako kipati. Nganong ingon sa murag may balik ang nangaki. No. Dili ko gusto ini. Lain ko na ako pamati. Murag wag yung kinikalainan sa kaniyang nahitapo ka di ato. No! Animal. Dili na ko gusto mainumdum sa nangaki. Dili na. Nalubong ko na sa kalimot ang tanan. Dili na ko buot mainumdum pa ini. Dili na. Dili na. Di na ko gustong mainumdum pa niya nga pagkakunog mabudion. Dili na! Dili na! Dili na! Dili na! Unsa man kung ako nabati? Murag doon naghilak sa kwarto ni Mami Emeline.
Mom? Mommy Emeline? Mom? Wa may mituwag. Huna-huna na tinghalitan ako. Hilom man. Ay. Ay dong, Jessica! Ay dong! Jessica! Sama ron, Kita ba yung nagsampit? Nakatugot ayaw ko. Hapdos mo na ako mamatagay ibuka. Ay bangon na, pato ang kang senyora, Emeline Dong! Kasiksin ako niya. Gidoong ko dire. Pagkakriminal. Dong, Jessica! Sige, siyong manderon. Siyang nana. Ayaw pagdali kay dili ko nga akong amo. Ang sama ni Oy. Nagdog-doog mo na akong panminaw. Ay, dong, Jessica! Jessica ka dyan! Oy, nisturbo ka ha? Unsa man ha? Unsa man, nisturbo? Tubag siya nga, unsa man? Eh, pagtuon kang Madam Emeline. Nga naman? Ay, basta, ay. Ichong! Insyon! Hain ba si Jessica? Hakbaan ni Oy. Naroko na si Madam. Madam, Ems, kadiyot lang. Ilisan pa niya akong naiting ang gisulob, Madam. Kadugan ba ni mo, Jessica? I'm very sorry. Sorryful, Madam Ems. Dugay mong ko nakatuog gabi. I don't care, bisag wa pa ka makatuog gabi. Si Madam Ems ba? At si Gretel. Sultihin nga sa iyo tang mugikan balik sa siyudad. Ready na ang driver sa van. Hala. Sure ka diha, Madam? Oy, manguli na di ay ta. Pwede magpa-lift over ko. Magpa-lift over? Ha? Hala ka na nga. Usa ganito gisugo ni mo, Madam. Sa magbungol ka? Kuan kini. Matod ko at si Gretel sultihin nga sa iyo tang mugikan balik sa siyudad. Pagdali! Yes, Madam Ems. I'm feeding out na. Pagdali, Jessica! Makalakot. Murag kinsang siyoritahan ng bayuta. Day, Gretel, my baby girl Gretel. Ablihin ang pultahan, Day, please. Open the door. Open the basket. Exchange places. Day, Gretel. Wake up, little Susie. Hi, Day. Day, Gretel. Day. Masa mo na siya? Ay. Abierto man yung putahan, ha? Open sesame. Day, Gretel. Hala. Tapang mga silingan! Tapang pa! Ay, dong, Jessica! Ay, Gretel, ha? Kung sa'y nahita mo? Kaya mingon di ko siyong nga may nahitabo ni Day Gretel. Ngawa man. Ay, anong misagis man ka? Ngawa man kayo nahitabo ni Day Gretel. Ay, kuhaan kining. Anong misagis ka? Nga no? Isa na hitabo, naunsa si Gretel? Ay, labaw pa. Naunsa si Gretel? Ay, wa ma'am, oy. Unsay wa nga gikuyawan man kunin mong bayuta ka nga nagsinggit-singgit ka man. Ay, minsan akong ipasabot, Madam Ems ba? Wa dire siyang kwarto si Gretel out of town. Unsay wa si Gretel? Pawa! Hapit ko maumot sa mga pagwakli, Madam. Ay, si Gretel. Mingon bitaw ko, Madam, mga wa siya. Ay, maday si Gretel, Siska. Buya ka dahil siyang ino. Bago pagkani kong mata ko, may mong pangitaan. Oy, pangitaan si Gretel Insyon. Siska, pangitaan yung asa.
O sige, paabuti mo. Ha? Gisugo ni Madam Emeline, mga pangitaon sa Degretel, sa pimong ipaabot. Batsi! Ay, ikaw, Jay. Huwag ka sugo, ha? Inabaw pa kang batsi. Nauroy! Si Day Gretel, Insyong? Wa man maanhe sa amo si Day Gretel, Insyong. Pastelan, hain man kahagi ito si Day Gretel. Asa kumanis siya pangitaa. Insyong, basinto ara sa mansyon. Dako ra ba niya ang mansyon? Maungwa tingali ninyo makita. Oo, bitaw siyong. Inda, naghay na may swat. Uy, aron mutabag pangita niya. Pero yun dito. Uy, hain man ka di ay ang senyorita. Sige lang siyong, sige lang. Balik na lang dito sa mansyon. Ako'y mangita ni Day Gretel. Magpataban ko sa mga silingan. Ay, sige, Tauning. Kay nagrigo ng unahuna ni Senyora Emeline dito sa mansyon. Mamalik na di ay sila sa syudad. Mauman ko to. Landa, itiwas una kong tugway sa mga kanding. Kay tabangan ko sila sa pagpangita ni Day Gretel. Ay, pastilan. Hain man kada si Day Gretel. Yan ang ipakuha niyo bunga sa kabiyayong malanda. Karon ni lutoon kay panitan ko ni. Ay, Eman. Dali sa ragod. Kay si Day Gretel nawa. Ha? Kung sa tigisulti ni mo ma? Dinhi si Ensong dili palang dugay. Nangita ni Day Gretel. Kinawa ko no dito sa mansyon. Ano siya nawa dito sa mansyon? Ay mo iigo di Ensong. Nawa lagi ko no sa Day Gretel. Mamalik na ko no sila sa syudad o si Senyora Emeline. Pero wa man ko no dito ang senyorita. Unsa to ha? Mamalik na sila sa syudad? Ay, maipong ni Ensong. Ay, tabangi sa kaha dito paghita asa ang senyorita. Dako na ba kayo tag-utang kabubuton niya? Kay kunwa pa siya. Wa na unta tay trabaho ron. Sige na, Eman. Tabangi o nagpangita. Basta kita mo plano, Ralph, son. Limpyo kaayo ang trabaho. May bulyaso. Kay mauni ang atong linya, Dad. Of course. Kay mauni ang atong expertise, Daddy Max. Kadiyot saan may phone call ko. Si kumpare Panyero. Si Ninong? Sa'yo mang nanawag. Unsa magkahay ko yun. Panyero! Pare! May tawag ka man. Panyero, unsay yung ibuhat sa anak ni Madam Emeline na sekretary? Unsa? What? Unsay itong isulti mo, Panyero? Loudspeaker, Dad, please. Yes, son. Kamagan, Panyero. Ayaw na lang pagpakaroon nun pa, Panyero. May kalabutan ba mo si Ralph sa paggawa ni Gretel dito sa mansyon? Damn it! Usa ba ka nang ipanulti mo, Panyero? Pasuldi ako, Dad. Shit! Nasayor ka ba na imong ipanulti? Animal! Calm down, Dad. Hello, Ninong. Kadiyot. Klarohon na nako kining akong nabati karon. Di ba naapaman mo sa probinsya? Ipauna kayo papaulit rin sa syudad kay matod ninyo ni Daddy mo, Max, na may atimanon mo liya. So, mao ba rin kini ang inyong gibuhat? Ang pagkidnap ni Gretel Guerrero? Bullshit ka, Panyero! Dad, kalma lang. Ninong, niya namin si Daddy Max sa syudad. Misunod tayo minimo pagbalik din sa syudad sa katapusang biyahe sa Roro paingon din eh. And Ninong, please, stop accusing us. Mahimong anhaon ka na mo karon aron mo tuo ka nga ni anak kami. Asa ka man karon, kay anhaon ka na mo, Ninong. Hain ka. Relax lang, Dad. Relax lang. May mga sakyanan na ikasugat. Ni ata sa syudad. Damn it siya, Ralph. Dili ko masuko kung tinuod nga kita ang may kidnap na itong Gretel.
Pero ingon ini nga... It's okay, Daddy Max. Please, calm down. Dili na to gubon ang atong relasyon ni Ninong tungod lang niya ng miscommunication. But he's accusing us, son. We are not criminals, but professional criminals. Come on, Dad. Take it easy. We can handle this. Gamay ra kayo kining problema, ha? O sa'y gusto niya mahitabo, ha? Nga himuon ta siyang ebidensya sa atong pagka-professional criminals, ha? Mao ba, Ralph? Dad, please, calm down. O saman, tinuod ba nato siyang higala o dili? Kay mahimong bukan ko siyang uning inikita na to karon. Dad, please, kalma lang. We can fix this. Relax. Di ta magpatakaog pamasangil, madam. Oy, mapriso ta kung wala tayo ebidensya. Masuko kung masuko na si Atty. Jimenez. Basta nagduda kong gikidnap sa iyang higala nga tikasan nga politiko si Grethel nga akong anak. Katugyog mga barona ang responsable sa pagkawa ni Grethel din sa mansyon. Relax lang, Madam Ems. Ang HB mo taan. Hilom! Usa ka sa naghatag bisit na ko. Oh my. Why man, Madam M? I've done nothing wrong and even correct for sure. Wala talayon ni mo tawagi si... Ganito, huwag makagdiretso ni kinsa to, attorney naghinis, Madam. Sa naghinis? Atty. Jimenez, Jessica. Ada, basta mainis, Madam. Rhyme na na Di ka ba yun mo hunong anong imong pagkahanggaw, Jessica? Sorry, Madam. Your phone ringing, Madam? May return call tingali ka ng animal nga legal counsel nga si Atty. Jimenez. Look, Madam, not attorney naghinis, it's the Grethel calling. Si Grethel? Mommy Emeline? Hain ka, Grethel. Kisa na kidnapin mo? Katubag mga barona, ha? Gikidnap? No, wa ko kidnapa, Mom. But, gabi pa ko mabiya diya sa mansyon. Kay dili ko buot mo uban mo sa pagkakaroon balik sa syudad. What? Yes, Mommy. I'm so sorry. See? Unsa akong gisulti, Madam? Hilom, Jessica! Hilom, God. Nahibaw ka mag-unsay linugdangan nining imong kahimong, Grethel. Giakusahan ako ang mga barona nga nagkidnap through Atty. Jimenez tungod sa imong pagkawa din sa mansyon. God, no, Mom! Sulti kunahan ka karon kay anhaon ka na mo. Sulti, Grethel! Bisa giunsa ko sa paghuna-huna, Landa. Man, dili ko makatuo og wag yun mismo sa akong huna-huna nga may mikidnap kang day Grethel. Wag yun. Kay wag gidungog din sa atong dapit nga may mga kriminal o sindikato sa kidnapping. May mga rebelde. Na. Pero bahin na ng istorya, wag yun. Nagpatuyang lang ka na si Senyora Emeline kung unsay musod sa iyang huna-huna. Pamaning. Kasayon ragod ni mong nakasultig ingon anak, Maning. Labot ni Senyora Emeline. Mura maghinuog mas hawd ka pa niya. Murag nalimot ka nga kita maoy saop og dili siya. Og bisan istrikta siya. Og maunsa man kang gilad ang batasan. May nahimo gihapon siyang maayo nga rinato. Ang iyang desisyon nga magpabilin ta sa luna nga atong gitikad sa Hacienda Barbara. Bitaw pa. Waman to ta magkaswito ni Senyora Emeline. Pero nakatabang gapon siya na to. Sila si Senyorita Grethel. Uy, niya si Insyong. Iyon sa gudi ay. Pastilan. Ang tanan sa asyenda. Naukay gyud og nabala kas giingon nga gikidnap si Senyorita Grethel. Pasensya ka mo dong iman, ha?
Landa og maning. Ayon saon, si Madam Manggod. Way preno ba? Diretso yan. Onya, nasayop na siya sa iyang akustasyon atong bisita niya nga. Wa imbitaha, pero may adtong gihapon sa mansyon atong... sa tong adlaw ka. Iyon sa naman ha. Dili gyud maayong magdiretso-diretso og mohukom dayon. Kaya wa man tuoy limpyo nato, no? Pero dili gyud maayong mga kusartas uban. Kawa kita magsunod-sunod nila. Kadayot sa maning, asa naman sad ka? Pasag din natos, Papa, ma. Lang luod tos maning ninyo nung iman, Landa. Ay, di natin alis katiguang ngunsyong. Kita nalay mo sapot. Salamat, Ginoo. Salamat nga wag iday kuidaw si Senyorita Gretel. Nga okay ra day siya. Pero ang iyang gibuhat nila maayo. Pero makatabang sa manako nga dili ba tiyulog kamingaw. Kay gusto man kuno siya nga magpabilin sa mansyon. Sa akong pagtagaw-taw, nauwaw na lang hinuan kung ilang daw iman. Pero unsay hinungdan, nga buot magpabili ni Day Gretel sa mansyon. Unsa man? Busit ting anak. Dili siya ingon ini. Pero karon ambot ko nga nung naingon siya ini. Makalagkot. Nakapamasangil ko tungod siyang gibuhat. Oo, niya, madam. Dili ka lang mangayog sorry sa mga barona. Ako? Mangayog sorry? Shit! Wasa kong bokabularyo, Cheska, nga magpaubos ni bisan kinsa. Labi na sa mga tao nga ubos nako. Sa mga tao nga mapahimugsanon sa uban. Sa mga tao o politiko nga kinahanglang mangurakot, manlupig ug mamintahan sa uban aron maadyunahan ug mabulahan sa dili ilang hinaguan. Wow! Kung nakadaot ko sa ilang dungog, mahimong ako ng bayran aron masito lang tanan. Kay why dili mabayran sa sapi? Aba, Nax, ha? Aba? Ikaw na gid, Madam Ems. As in and as out. Hilom, Cheska! Ayokong ulo-uluhi. Nakasapot, oray. May gisulti ka? Madam. Katong akong doon ba? Kanang ikaw na gyud as in og as out. Giinan ko ikaw ang hilom. Dili di ko mutubag sa imong pangutana, Madam. Halagod. Silent night na lang ko. Tawag sa insyong. Gusto ko mahibawan. Hain karon si Gretel. Dili ko gustong mabiya din nga dili siya madabalik sa siyudad. Lihok dayon, Cheska. Gusto ko magsusi ka sa mga kabayan sa Hacienda Barbara Insyong. Kaya nagduda ko nga may usa sa mga saop. Nga mao'y gidang pankaron niya. Nga nagtago niya. Taha nyo na, Emily. Lihukag unsay akong gisugo ni mo Insyong. Wala gihapon ni mo makontak si Gretel nyo na. Dili pa giingnan taman ka. Nga dili na makontak ang iyang phone. Iya kining gituyo, aron dili ko makatawag niya. Ha! Nakatuna gining anak kapag supak na ko. Man anawag ni mo nyo na. Basan mi balik siyang tawag.
gikan sa Cebu, sa office. Si Teresa kining nanawag. Hello, Teresa. Nanawag ka? Ngano? Ado na ba'y problema? Unsa? No! Ngano, Nora? O nanay mo, ha? Ngano, Nora? Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, dinhilang ko sa takotob, no? Og atangi ang lain pang sumpay ning sugilanon sa gugma nga sinuwat ni Glenn Pino. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Kung salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.